langit ang Ginoo labing hingpit, daygunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay na isayaw ulahang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalanog na ang trumpeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trumpeta, salamat Ginoo sa imong kaayo, salamat Ginoo sa imong kaayo. Maglipay ang akong kasing-kasing tungod sa imong pagtubos kanako, awitan ko ang Ginoo tungod sa iyang mga kaayuhan alang kanako. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, aron mahimo kita nga ngayon sa pagsaulog ni ining santas nga misa atong hinumduman ang atong mga sala ug mangayo kitag pasaylo sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kinaniya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga giandaman mo og angay nga puloy-anan ang Espiritu Santo diha sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria, itugod nga maluloy-on pinaagi sa panabang sa maong Birhen nga mahimo kaming takos nga puloy-anan sa imong himaya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya ang Ginoo miingon na usab kanako, unsa may buot ninyong ipasabot sa inyong pagsubli-subli sa panultihon bahin sa Israel nga nagingon. Ang mga ginikanan, mikaon ug aslom nga ubas apan gingiluhan ang mga anak. Ingon nga ako ang buhing Diyos. Kining maong panultihon, dili na ninyo gamiton dinhi sa Israel. Akuha ang tanang katawhan, ang mga ginikanan, ug ang mga anak, akuha. Ang tao nga makasala, maoray mamatay. Pananglitan, ang taong matarong magtuman kaniya kanunay sa balaod, ug dili manlimbong. Dili siya mukaon sa mga kalanon nga gihala diha sa mga halaran ibabaw sa kabukiran, ni musimba sa mga Diyos-Diyos sa banay sa Israel.
Dili siya manapaw sa asawa sa iyang isikatawo ni makighilawas sa usa ka babae nga girigla. Dili siya magdaog-daog kang bisan kinsa. Hinunua, iuli niya ang garantiya sa tao nga nakautang kaniya. Dili siya mangawat, apan pakanon niya ang mga gigutom og bistihan ang mga hubo. Magpahulam siya apan dili magpatanto. Maglikay siya sa pagpakasala ug muhukom siya sa walay pihig-pihig. Magkinabuhi siya subay sa akong mga balaod. Matarong ang maong tao ug maluwas gayud siya. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Unya pananglitan kun may anak siya nga kawatan ug mamumuno o dili mutuman bisan usa niining mga katungdanan nga gihisgutan sa unahan ug mupahulam nga may tanto mabuhi kaha siya, dili mamatay gayud kining tawhana. Mamatay siya kay gibuhat man niya kining tanang salawayong mga butang ug siyaray angay basulon. Busa silutan ko kamo o katawhan sa Israel, ang matag usa sumala sa iyang pagkinabuhi. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Pag hinulsol kamo ug biyae ang inyong mga sala aron dili kamo mga matay. Isalikway ninyo ang tanan ninyong sala ug bag-uha ang inyong kasing-kasing ug huna-huna. Nganong buot man kamo magpakamatay o katawhan sa Israel, dili ko ikalipay ang kamatayon ni bisan kinsa. Busa biyae ninyo ang inyong sala aron maluwas kamo. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Gamaang usa ka malinis nga kasing-kasing dinhi kanako o Dios. Gamaa ang usa ka malinis nga kasing-kasing dinhi kanako o Dios. Usa ka malinis nga kasing-kasing gamaa dinhi kanako o Dios. O usa ka makanunayong espiritu bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan ug ayaw kuhaa gikan kanako ang imong balaang espiritu. Gamaa ang usa ka malinis nga kasing-kasing dinhi kanako o Dios. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan ug padayuna dinhi kanako ang may uyunong espiritu. Tudluan ko ang mga malapason sa imong mga dalan ug ang makasasala mamalik kanimo. Gamaa ang usa ka malinis nga kasing-kasing dinhi kanako o Dios. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo o Dios mao ang mahinulsulong nga espiritu, usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon o mapaubsanon o Dios, dili nimo tamayon. Gamaa ang usa ka malinis nga kasing-kasing dinhi kanako o Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kun siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay pagdaygon ang Hari ug Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu. Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Hesus aron iyang itapion kanila ang iyang kamot ug magampo alang kanila. Apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Hesus miingon, paari kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Ug iyang gitapion kanila ang iyang kamot ug unya milakaw siya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko kang Kristo, so nagsugod naman ang pag-eskwela sa atong mga estudyante. Namalik na sila sa mga eskwelahan. O nabisi na sad ang atong mga magtutudlo pag-welcome sa atong mga estudyante. O sa atong ebanghelyo o sa atong mga pagbasa, gipahinumduman kita sa Ginoo ang usa ka maayo nga magtutudlo sa importansya na matudluan og maayo ang atong mga bata. Angay ba na ang mga bata moduol kang Hesus, no? Kung sa pananaw sa mga tinun-an ni Hesus, makagubot ra ang mga bata kang Hesus, no? Ika nga parang ang mga bata ay source distraction sa Ginoo. Pero kung atong hunahunaon, labing importante ang gipakita sa mga bata, no, sa ilang pagka-inosente, gusto sila moduol kang Hesus aron madawat nila ang bendisyon, no, gikan sa Ginoo. Isa sa mga murag makita nato sa atong panahon karon, panagsara na dadon sa mga ginikanan ang ilang mga anak sa mga simbahan kay sa ilang siguro hunahuna maulawan sila sa pari na makagubot or makahatag og distraksyon ng ilang mga anak. So ang ilang buhaton, biyaan na lamang nila ang ilang anak sa ilang mga balay, sila mo simba, no? Pero kung atong tanawon, nindot na maibutang sa hunahuna sa atong mga anak na moduol sila sa simbahan o mahimo silang aware or conscious na responsibilidad o obligasyon nato ang musimba. So kung ang mga bata makulit, no, dili mahimutang sa ilang mga lingkuranan, so tuduan nato sila na magpugong sa ilang kaugalingon. So ma-impose sa ilaha ang self-discipline, no? Matuto sila na mulugar sa ilang kaugalingon, no, sa eksakto samtang bata pa sila, no, aron makonscious sila na sa simbahan kinahanglan tang maminaw sa mga pulong sa Dios o mudawat sa Eucharistia, no, sa balaang lawas o dugo sa atong Ginoo pinaagi sa pan o bino. Sa kung matudloan nato ang atong mga bata samtang gamay pa sila,
no, mahimo silang conscious sa mga sagrado nga mga butang. Aron habang sila magdagko, mahinumduman nila ang mga gipantudlo sa ilaha sa ilang mga ginikanan. Kini mahimo nga tradisyon sa ilang pamilya, ng tibuok pamilya, no, magsimba o moadto sa simbahan aron magampo, magpasalamat sa Ginoo og madawat nila ang mga panalangin, no. Kung ang pari pagkahuman sa misa moadto sa pultahan aron itapion sa mga pari ang nilang mga kamot sa mga bata ag panalanginan sila, no. Nindot kaayo na mahimong conscious ang mga bata niining atong mga gipambuhat, no, labi na ang pagampo, labi na ang pag worship o pagsimba sa atong Dios. Nadungog nato, no, sa atong pagbasa karon na dili ikalipay sa Dios ang kamatayon sa bisan kinsa, no. That's why gipahinumduman kita, no, gidasig kita na ang Dios sa iyang pagkamaayo nagtan-aw kanatong tanan, no. Kung nahisalaag kita pinaagi sa atong pagbuhat sa mga sala, nadungog nato na unta, hinaot unta, isalikway na nato o biyain na ang atong pagpakasala. O kanunay natong hinumduman ang pagkamaayo sa Dios. Na at the end of our journey, no, kita mo balik sa Dios. Ug sa pagatubang nato sa iyang trono, madawat nato ang ganti sa atong mga gipambuhat sa atong kaugalingon. Kung nakabuhat kita og sala, madawat nato ang parusa. Kung makabuhat kitag maayo og na gipaning kamutan nato na mabuhi, no, sa pagbuhat sa pagsunod sa iyang mga sugo, madawat nato ang ganti na kinabuhing walay katapusan. Hinaot po unta, no, samtang gamay pata natunan na nato ning mga balaod sa Dios aron maglakang kita na maayo ang tanan, na nagsunod kita, naglikay kita sa pagpakasala hangtod sa moabot ang panahon na tawgon na kita sa Ginoo aron pagatubang sa iyang trono. Hinaoton ta mga igsoon ko kang Kristo na barugan nato ang atong mga gituuhan. Hinaoton ta ang paglikay sa mga dili maayong mga buhat, no. Dili lang namang natong buhaton kay nahadlok kita sa unsay iganti sa ato sa Dios, kundi makaingon kita na mas angay na mabuhi kita niining kalibutan na nagbuhat sa tanang maayo nga malipayon kita o nagpuyo kita na malinawon. Mga igsoon, unta, no, kining atong mga nanungog na mga pulong gikan sa atong mga pagbasa ug sa atong ebanghelyo maggiya kanato sa maayong kinabuhi. Masaligon kitang modangop ug mapadayag sa atong mga panginhanglan ngadto sa Dios sa atong Amahan. Moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan nga naa sa kabalayan matukod diha sa manggihatagong gugma ug ang mga pamilya masayod ug makasabot sa kalawom sa Dios nung gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga minyo mubati sa mga panginahanglan sa usag-usa ug mangita sa matuod nga kalipay diha sa ilang panagtiayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga ginikanan manalangin sa ilang mga anak uban ang pagtagad
ang pag-amuma ug ang paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang kabataan ug sila nga giisip sa atong katilingban nga huyang mapanalipdan ug mahatagan sa tanang higayon aron mapalambo ilang kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ngalangdong tsupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang kalinaw nga walay katapusan, mahatag ngadto kanila nga namatay diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Sa kahilom, atong iampo sa Ginoo ang atong mga personal nga mga intensyon o ganta ng intensyon gihalad ni ining santos nga misa. Amahan, ang imong gingharian gihatag mo sa gagmayng mga bata. Dungga ang mga pagampo sa imong mga anak nga misalig kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata mo Ginoo, kini nga mong mga gasa, timaan sa mong gugma, sagot pa mo sa tusa. Kining palo, kining bino, hinamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliha, ihatag na kanamo, ulangit nung amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipi, ang mahal mo na lawas, ubilil pun mong dugo, himuan kaluwasan, kinabuhi sa Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawat ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, halang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sudo nga ang mga pagampo ug halad sa imong mga magtutuo nga gihalad sa handumanan ng Santa Maria, inahan sa Dios, aron makapahimuton ta sila kanimo ug maghatag kanamo og panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga kami sa kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat kanimo. Gihatagan mo si Maria og kasing-kasing nga andam sa pagdawat og hingpit sa pagtuman sa imong kabubuton. Kasing-kasing nga bag-o ug malumo diin nahimuot ka sa sulat sa balaod sa bag-ong kasabutan. Kasing-kasing nga putli og mapaubsanon nga imong gihimo nga tako sa pagpanamkon sa imong anak diha sa pagkaulay og malipayon diha sa pagsud-ong kanimo sa kahingpitan. Imo siyang gihatagan og kasing-kasing nga maunungon
og mabinantayon nga sa walay kahadlok misugakod sa bangkaw sa kasakit og malaumon nga mipaabot sa pagkabanhaw sa iyang anak. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay kinutubang nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayig sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagtaon na mo inuman, kung mataginom na mo inuminom, nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoong Jesus. Hanggang na mo Aron paghandom sa kamatayon at pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi o gali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kayo mo kaming giisip nga ngayan nga mo atubang og mualagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga misyonero ug sa tanang naminaw nagsunod ni ining santos nga misa. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kanabuhing tunhay,
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Isip mga anak sa atong langit ng amahan, magampo kita ug atong gamitan mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahal na mong anak sa mga langit, pagdahay ko ng imong ngalan, umabot ka lang ang imong hingharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingong salangin. Ang kananuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalang kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinuruan luwa sa kami sa dahagan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang hingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, baana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay, kalinaw, panagdait.
sasala sa kalibutan, kaluy kami, Kordero sa Diyos nga nagawagtan, sasala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan, sasala sa kalibutan, hatagi kami sa kalihinan. Mga igsoon kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginodli ako angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit nining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka nauban kanako, o gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay kaming nagahandom sa inahan sa imong anak, maghimaya unta sa kapuno sa imong grasya og magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Berhen nahigugma sa pagtubo sa kaliwat sa mga tao, maghupungunta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit malabanon ta kamo sa Berhen, pinaagi kang kinsa nahimo kamong tako sa pagdawat sa magubot sa kinabuhi. Amen. Og kamo nga karong adlaw nagatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon og mga ganti nga langitnon. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo mukonsentra diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo sa tanan. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay siya
maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Pagampo alang sa kaayuhan sa kalag.